Karong adlaw, sugod na ang Kwaresma. 40 days or 40 días ni siya. Magsugod sa Ash Wednesday. Ug matapos ni siya Holy Thursday. Dili Easter Sunday. Nga may atong kasagaran nga nasabot. Kay kanang Holy Thursday, triduum na siya pagpangandam sa Easter Sunday, nga mo ang katapusan sa Kwaresma. Holy Thursday, Good Friday, o Black Saturday. Kaniding Ash Wednesday, ang liturgy o liturhiya, doon na sa ilahi siya. Kay niining adlaw, omit ang penitential rite. Kung nakabantay mo kanina. Kung saan ang penitential rite? Kada ba mingon ta? I am heartily sorry for having offended thee through my fault, through my most grievous fault. Wala nagibuhat kaniya. Kay ngano, doon naman tilaing kasaulugan ang pagpamadlis. Ting panahon sa Kwaresma, dili lang karong Merkury sa Badlis, dili una kantahon ang Gloria. Glory to God in the highest, or himaya sa Diyos. Aron, paghatag og highlight gibugaton sa Easter Sunday, nga mao ang pagkabanaw sa Ginoo. Ang liturgy, ikaw man ugwali, pagpamadlis. Yung commands pagpamadlis, prayers of the faithful, then goes on. Pangutana, unsa man ang Kwaresma? Kita ba, kasagaran na to, may Kwaresma, ang unang sud sa tong di ta kakaog baboy. Walay karne. Gani uban, makanugitag Holy Week o Semana Santa, ang unang musud sa itong basta Semana Santa gani, binignit ginadayon. Unsa mo ginining Kwaresma? Akong gitagag kahulugan ning pulong Kwaresma sa in English na Lent. L-E-N-T. Lent. L stands for live. L-I-V-E. Live. Saan ang live? Pagpuyo. Panahon sa Kwaresma, magpuyo ta. Panahon ng Kwaresma, Semana Santa, nagbakasyon, may noon sila. Si Kristo, gilansang sa krus, kita, naglangoy-langoy sa dagat. Pagpuyo. L, live. E, everything. Ning panahon sa Kwaresma, pwede unta, tanan na itong buluhaton atong ihalad sa Ginoo. Pagpuyo. Gani, Lent, dili mag-uulta, malipay ta. Kaya nga no, ang kalipay na tungod sa Kwaresma, nagpakamatay atong Ginoo ug nabanaw human tulo ka adlaw. It's not all about sadness. It's all about reflection, silence, talk with God, be with God, everything in our lives. Live everything. Yung sunod nga letra. Karon na, now. So good karon. Until Holy Thursday. Kung sa una, buutan ka, karon mas buutan ka. Now. Kung sa una, corrupt ka, ayaw na pag-corrupt. So, panahon sa Kwaresma, gihag kita sa simbahan o sa Ginoo, nga mas masuod ta niya, mas buutan ta, kay naa siya nagsakripisyo nimo nako ug natantanan. Leave everything now to God.
Atong buhaton, pagpuyo, ihalad, let us entrust everything to God. Katapusan. Namugoy wrong perception. Kani bang mikuli sa badlis? Maingon sila, di lang ko magpabadlis, kay mukhaan para ba kok baboy unya. Na birthday? Wrong perception. Uy, nabadlisan na ba ko? Di na ko mukaog lechon. Wrong perception. Nabadlisan ko nawa, this is only an outward expression. Nga nabadlisan man ta? Kay kining abo, pagpasulutin nimo nga ikaw ug ako makasasa. These ashes symbolize that you and me are sinners. Kay kung mo makaibo, igbutang sa pari sa kanang abos yung agtang na isisulti in silence, di mo kadungog una. Doon naka-forms ang short form, repent and believe the gospel. Ibutang sa pari, ana. Pag ginusol og tuo sa Ebanghelyo, ang usa na taas-taas, dust you come from, and to dust you shall return. Abog ikaw gikan, pauli ka sa simenteryo. Mamatay. Uy, tungod ba ng abo? Tungod sa sala, namatay ta. Abog ka, so you go back as ashes. You face death. Muna ka na. Simbolo ra na. Whether you're anointed, whether na badlisan ka or wa, importante, are you willing to sacrifice? May uban, kung nakabantay mo, basta Ash Wednesday, dagang kay manimba. Perting puno Kaya nga naman, gusto matag ka ng anak-anak din Mark, sign, symbol. Na may uban, wa kasimba ron, karon ng Domingo makasimba. Sa akong parokya sa una, wa mo sa kasimbag Merkulis, pag Domingo, akong gidoon, Padre, badlisi ko, Padre. Domingo naman na, oy. Di naman na Ash Wednesday. Ash Sunday naman na. Lent is sacrifice. Kwaresma, kaya na lang unang musud sa itong sakripisyo. Sakripisyo, uban sa mga sakripisyo ni Kristo. At ang himuon ang pagpamalis.